Imbes maayo to sa tang patinting nga kamatis. Natulog pa jud tuyom. Patay! Naman naman na dito dapita di ay. Igukon pa jud ko. Daga! Ayuda! Mapin. Ano niya? Open mo na ningon ako si Mapin. Diri ka maligo pin kining dagat diri pin. Kay para maayon na imong patintin. Sige, buo na po ko ng hulbit ya kay mura nag miracle fruit. So na mo na niyo. Sige pin kay maplastar sa takada dito ang parking ta kay para makaligo na kamo dito na. Kaniron. Kaligo na jud dagat. Maayo na jud ko ng patinting nga kay kamatis kay nakatama ko taay sa tao. Kaniron. Atay dali ara nakaligo ni Stephen oy. Excited makay na. Pin! Asig palayo ha. Palumusay ka diha lagib. Awa. Biyaan magita ka gyud. Dagat. Musa ni si kuya ay si panawag. Ola kaya. Dira ko. Yumor ko ning gikapalis na nga patintan. Baya bay. Ganing na ra ko sig lipot-lipot diri ah. Wala gyud koy basig isa ka barkada na lang nang naligo diri ah. Kasi pag tunulan ng tag-isa ka siya, tara na mga estetik na ilim nun? Or pakaunon lang ta ba? Kay grabe kilaw siguro sinugba diri ron bay. Dagat da ni. Sig nasa unahan siguro. Duda ko. Stephen, sigdira to dito. Balag mang itom to ron. Sa mayo lang yang kamatis na patintin. Kainit. Let, let. Tulog-tulog minong ka diya na. Sa kagalon pag ito natumba. Tumba na po ka diya. Mamana pa ta karon. Duda ko. Kaya lagid ko ani mga tawanan iba. Karon diri mag tulog-tulog. Kaya lagi ko ani lagi. Unta di ko makamali. Naginom biag to ba oh? Murag na agi sinog ba oh? Dolon be. Sat ba? Mana pa ta karon tulog-tulog na minong ka diya. Pre! Oy, pre. Yawag tiradan niya pre. Chill ra pre. Tuba-tuba ba with sinugbag kinila oh? Siyat sa pre. Pods, kinilaw og sinugba. Na pre, buhay pa na pre. Buhi pa na pero hubog na na. Murag good shit na yung isilik na tuba pre ba? Pakaw na yung kwan ba pre? Pakaw na ka pre ha? Gusto mo kaya pre? Duda ko bay. Ikot to man ni kumpare bay. Pre, kasi ikaw ba ni mo dire pre? Kam pre? Naku mangulid na pre kay ako ngipalay ko ba kay nakatamak atong kuan, nakatamak og tais tao ba? Diba basta bagong tuli no? Paul ba ka makatamak og mga bisikon sa tayo dia. Ya kay tais tao pa gyud. Ano? Igulay ko nito, mataas na tamataan na to. Di na maklaro to ron. Ako na ko pre, gutom kay pre. Umugin nagbaon pre. Budget ka nung kuan nyo ba? Kuha nyo sa pamana niyo pre. Oh? Ay, salamat. Kapit na maya mapatintin. Ay! Saan to? Gusto ko ba tuyong eh? Kasi tuyong dyan! Kaya dito! Tawa! Imbes maayo to sa tang patinting nga kamatis. Natulog pa dyan tuyong. Asa gaya si Kuya Deezer bay? Pero naman sige ingon sa kuha. Pag matulog tuyong, iyan daw. Pero maglisan mo ko ani. Sa pag-iyan ako ani. Ay! Timing kayo ni bata. Dong! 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 Tadi dong! Dong, pasensya kayo dong ha kung na-istorbo tika dong. Iisa kong kuwan be. Dahil kay natulog tuyong dong. Oh, sige dong. Huwag ka na dong. Naisong ka dong. Goats dong.
Tingnan na bata. Sayang itong isda kada ko dako. May nalang mo na ito pandungag sa among pulutan. Bantay ka karong bata ka. Dong! Ay, laki dong! Patay! Naman, lumawa na dito na pita di ay! Igukon pa ko! Dagat! Ay, Sulti dyan ka mata ka. Magkita na kaya kung kita mga buta.